po mo nito maglangay pa ka inaanat sa pikas linya na ka-standby ang Bombo Radio Cagayan de Oro alang sa itong Bombo Reports Mindanao Connection. 4 sa among panahon diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro walay problema, okay kaayo among weather diri sa among syudad. Sa mga dagkong mga balita gikan diri sa among lokalidad, naka-alerto ang among kapulisan. Naka-alerto sab ang among kasundaluhan sa Task Force Oro, ingon sab ang among 4th Infantry Diamond Division. Gumikan na nunot na lagi sa naitabo nga pagpangambos dito dapita sa Basilan ning Bag-ohay lang. Now kay basin niya dunay mga kalihukan usab mga terroristic activity nga posibleng mo scattered baka diri dapita sa among rehiyon. So naka-alerto ang among kapulisan karong mga panahon diri sa Region 10, no, pinaagi sa mga nagkalain-lain nga mga checkpoint kay sakat man sab kaayo sa mga Comelec checkpoint. Comelec Ganban checkpoint diri sa among syudad sa Cagayan de Oro og sa tibuok rehiyon 10. Tungod lagi Bombo Radio Mindanao kay gimando gyud ni Police Brigadier General Jason Carpio de Guzman, ang Regional Director sa Police Regional Office 10, ang heightened alert, no, sa atong kapulisan unya sakat kaayo kay naa Ganban manggug karon, no, alang sa Comelec checkpoint aron usab nga dili in town kita masudlan sa mga daotang elemento o mga terorista nga misabwag na usab og kagubot dito dapita human ang ambos kini dito dapita sa Basilan. Din duha ka mga sundalo in town ang patay. Bombo Radio Mindanao, so alerto karon ang amo sa Task Force Oro, naka-alerto gyapon. Apil ang tibok intelligence nini nga gipanguluhan ni Colonel Warren Munda, Bombo Radio Mindanao. So far may mga balita karong panahon na karon ilabyog ta dito dapita usab sa may Bombo Radio Davao, pinaagi ni Bombo Danica Baguio. Daghang salamat Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Lawrence Siralde, una lakat sa mga panahon diri karon. Hapsay kaayo ang among kawanangan, walay mga timailhan nga adunay umalabot na usab nga mga pag-ulan. Pagpabarog na sa kadang hugna sa mga balita nga among naghipo sa among dakbayan, hisgutan ng politika kay gipaklaro sa barangay kapitan sa Turil nining among dakbayan kini human nga nag-viral ang usa ka post sa usa ka netizen nga sumala pa igo ra daw siya kunong nagkuha og health certificate sa ilang barangay aron nga mangayo og financial assistance apan sayo daw kuno sa buntag nga nag-init iyang ulo kini human nga giingnan siya sa staff sa barangay Turil nga kuno gihatagan siya listahan sa kandidato ilawom sa Nograles Parte kansa kainumduman nga kanisiya kanhi si chairperson Attorney Carol Nograles mi file siyang COC di atong milabay nga Oktubre aron atbangan si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte alang sa pagkamayor nining among dakbayan. Now sumala palagi sa maong netizen nga nagpost giingnan daw siya nga ayaw kalimte karong umalabot nga eleksyon, no, ang mga kandidato ilawom sa Nograles Parte apan ang tubag sa maong nga netizen nga sige ma'am pero dili man ko Nograles maka Duterte man ko nga sumala pa pagkabalo daw kuno sa mong staff sa barangay giprang ka daw siya nga ma'am kanang tingog party list kay alag na ayaw lang pud ingna nga Duterte ka tapos nangayo kag assistance ngadto sa kaning Nograles Parte nga sumala pa tubag nini na day tag-iya ang mga party list karonte. So asa man gikan ang tabang gikan nga hatag nila gikan di ba na ngadto sa buhis sa mga tawo nga ninglakaw na lang daw ni siya aron nga wala siya maingon nga lain nga mga pulong. Now kabahay niini gipaklarog niya Kapitan Alag nga sumala pa klaro daw pagpangdaot lamang ngadto siyang barangay ang gibuhat nga post ngadto sa usa ka Dabawenyo nga sumala pa gikaingong gipolitika ang pagpanguha og barangay health certificate nga sumala pa, no, nga gibutyag sa maong nga kapitana og aduna daw kunoy mga mulo
gilayo na ngay paibot sa iya ang concern og dili i-post ngadto sa social media aron nga mapatawag usab niya ang staff niya ngadto na usaba sa barangay. Dugang pa pagpasabot sa opisyal nga dili gyud daw malikayan nga dunay mga pagduda ang mga tawo karon, ilabihan na nga dunay siya parintig nga mudaganay pag-abot na usab karong Mayo tuig ning tuiga alang sa midterm election. Kay nung dumanag nga kani Sinograles, no? Nalambigit usab ang pangalan niini ngadto na usab sa Matina Pangi, barangay Matina Pangi kinihuman nga ang kapitan dito nga sa barangay Kapitan Badon gipulihan ang nahimong proyekto siyang apog nga usa ka chairman usab sa SK nga ang fiberglass alang sa ilang barangay sa basketball court gipulihan og kahoy nga adunay pangalan sa party list lakip na pangalan niya Carlo Nograles and then kabahin na usab nini kagahapon usab sa nahimong post niya Kapitan Ulan-Ulan sa barangay 76-A gibutyag niini nga nahiubos siya pag-ayo og dismayado sa dihang niya tumilabay nga adlang Lunes gipang bilin lamang sa staff nga nanghatag og bugas ilawom sa partido ni Nograles ang mga basura og wala matud pa daw gipang dala. Okay naman daw unta kunog nga adunay aktibidad wala man sila labot no kay mo lagi na nga nakaingon na lamang ang kapitan nga ang ilang barangay is dili for sale. Samtang sa Pikas Bahin natuan lang man nato kadali no ang Tagum City diin kahinumduman adunay usa ka amahan ang gigulgulan og ulo sa iyang kaugalingong anak ug gihabwa pa ang kaugalingon na niining tawag nini kaugalingon nga laman loob. Okay sa nahimong tradisyon usab kay Muslim man din nga biktima gisunog na ang panimalay nga mo'y nahimong kuan usab saksi sa brutal nga kamatayon nini nga biktima kansa kahinumduman nga ang anak nini nakamata na lamang niya tumilabay nga adlaw nga kuan Domingo samtang nagduyan silang panimalay nga aduna daw siya nadungog nga hunghunggikan sa taas nga sumala pa patyon daw ang iyang amahan lakid nang sa kababayi aron nga matapos na ang maong problema nga tus nasod Pilipinas. Din kahinumduman sa naimong kompirmasyon usab sa Tagum PNP nagnegatibo sa illegal nga droga ang suspect nga usab karon ginadudahan na lamang o ginapaabot ang resulta nga basin ang suspect aduna ni kaninga history ng usab ngadto sa schizophrenia. Bombo Radio Philippines Mindanao area mao kanang pagpabarog sa kadang hugna sa mga balita atong ipasa ang linya ngadto sa Bombo Radio Gensan pinaagi ni Bombo Edna Mendoza. Bombo Davao, Bombo Danica Baguio ang lakat sa panahon karon diri sa may Dakbayan sa Los Santos nindot ang among palibot kung asa walay timailan nga pag-ulan karong adlaw. Niya na karon ang ikatulong hugna sa mga balita alang sa Bombo Mindanao Connection gikan sa Bombo Radio Gensan ang amo ang kapulisan particular na sa Rayon 12 naghingusog pinaagi silang labaw nga sa General Arnold Algente nga dili nila itolerate ang mga hinimuan sa mga daotang miyembro sa kapulisan. Gani alayon kini sa usa ka aligasyon nga usa ka miyembro sa kapulisan diri sa Dakbayan ang nanglugos kana og usa ka estudyante. Gani nakigalayon na karon ang ato ang PNP 12 sa COMELEC para mabalhin kana sa kustudiya kadtong pulis nga ana karon ilawom diri sa amo ang General Santos City Police Office nga ilawom na karon sa restricted custody kay baluan Bombo Radio Mindanao nga kanang insidente na dukad kana ang tanan sa dihang nahitabo ang pagkapiestahan ni Senior Santo Niño di Bula diri sa among Dakbayan kung asa didto nagkaila ang maong batanon ang maong minor de edad o ang maong pulis kung asa voluntaryo ang pulis ga nagkanayon ihatod dito sa balay ang maong batanon apan lahi ang gidiretsuhan inay sa likod sa bangkaw or sa bangkaw sa Osaka Police Station diri sa among syudad nga mo karon ang nahimong kontrobersiya. So nang hinaot kita og desidido sumala pa ang pamilya nga magpasaka og kaso kalabutan kada sa maong pulis o karon ginaasikaso na sad ang mga dugang mga requisitos alang kala sa pag-file o reklamo administrative lakibda kriminal batok sa mao kana nga miyembro sa PNP. Mao kana
ang atong mga balita gikan diri sa Bombo Radio Jansan, samtang ikaupat ka hugna sa mga balita ihatod kaninyo sa Bombo Radio Butuan, pinaagi ni Bombo Benji Barasan. Salamat Bombo Edna Mendoza sa Bombo Radio Johnson. Sa mga lagat panahon diri sa mga nagbayas butuan kagapon dakan mi kusog awan karon mga oras sa bugna-bugna nga magpalibot wa pa sa magkabilis yun ang hari adlaw. Detalye na sa ikaupat nga hugnas mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Iawag karon ni Forester Richie Gomez, ang Acting Division Head sa Natural Resources Management Division. Ning among syudad sa Butuan ang mga Butuanon nga mananom og kahoy. Imbis nga mamutol isip proteksyon sa Tagibo watershed ning among syudad sa Butuan. Mas opisyal nga walay labing mayo nga pamagi aron maproteksyonan ang kinayahan ingon man ang watershed sa Tagibo kansa mawatod bay tinubdan sa tanang potable water ning among syudad. Dili mao lamang matud pa ang pagpanumong og dugang nga mga kahoy. Ang maong panawagan gipaabot sa mga hensya subay na usab sa pagsaulog sa Watershed Consciousness Week nga gisugdan ni adtong Lunes, Enero 20. Mapasbisyal usa sa mga highlights sa nasangpit nga kalihukan ang tree planting na imuon karon lawa o karon usab masiguro ang taas nga survival rates sa gipananom nga mga kahoy. Nakiga-partner sila karon sa mga lokal nga mga uma din libre nilang ihatag ang mga binhi. Ingon man libre na usab ang pagtanom. Bugti nini ang pagatiman sa nasangpit nga kahoy. Yung danon matud ba ang aktibong pakiglambigit sa katawan sa ilang giasda nga kalihukan aron kini mahimong magmalamposon o maproteksyonan ang among tinubdan sa tubig. Ora Bombo Radio Mindanao ang ikaupat nga hugnas mga balita gikan diri sa Bombo Radio Butuan this time atong ipalabyo atong signal sa Bombo Radio Coronadal pinagisab ni Bombo Donald Pitogo. Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo may buntag kanatong tanan. Akas panyempos dakpayan sa Coronadal karong buntag sa Biyernes, Enero 24, 2025. Awan naman kawanangan o wala po'y mga pag-ulan nga napagkit sa mo ang dakbayan karong buntag. Sa papabarog na sa ikalimang hugnas sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, usa patay, duwa ang samaron, nagaligad, nga giarado sa jeep ang usa ka tricycle sa bahin sa crossing Barangay Canary, Pulumulok sa Cotabato. Kahapon buntag, Enero 23, gikilala ang nasambit nga biktima nga si Elmer Ampit mo kining patay, 38 anyos o residente sa barangay Magsaysay sa Maong Banwa. Ini po nang gopernador ni Police Lieutenant Colonel Peter Pinargan, ang hepe sang Pulumulok PNP sa paghinabi sa Bombo Radio. Sumara pa kang Chief of Police. Gumikan sa Canelo Road ang maong jeep nga ginamaneho ni Arsenio Manoto. Kaupod ang pasahero nga sila Edwin Nuba, Lonse residente sa Alabel, Sarangani Province. Og pakadto sa direksyon sa Tupi, apang sumala pa sa investigasyon sa PNP. Nadulaan sang preno o na-loose brake ang ilahang jeep nga ginasakyan. Manini, rason kabangdanan ni iniini nga giarado sa ilahang jeep ang usa ka tricycle nga nasakyan ni Ampit. Kung asa sa kabasog sa impact nagpailalom ang tricycle sa ilalom sang jeep og naipit ang maong driver. Nakatala pod sang pilas si Manoto og yuba apang milumpat o miambak ni sila pagawas sa jeep. Bangdanan nga minor lang ang ilang nakuhang samad. Gidala sa pinakalapit nga balay tambalanan ang mga biktima o involved nga mga persona apan ginbawian sa kabuhi si Ampit sa maong insidente. Moto sa malat sa kapulisan, dapat sikeron gyud ang blow bagets aron nga malikawan ang insidente o disgrasya sa tion nga mag-travel na sa ilahang lugar. Karon padayon pod ang ilahang pagmonitor sa kadalanan o gipasiguro sang PNP na padayon pod ang ilahang ginahimong pahimangno karon sa pila ka mga drivers o motorcycle riders sa lugar
nga ilang ginapangalagaran. O kaya na i-post naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Atong ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Cagayan de Oro pinay kang Bombo Lawrence Heralde. Bombo Radyo Mindanao, mao kada ato mga balita sa Bombo Report sa Mindanao Connections adlaw karon nga Biyernes, Enero 24, ato nakauban diya sa Bombo Radyo Davao si Bombo Danica Baguio, sa Bombo Radyo Jansan si Bombo Edna Mendoza, sa Bombo Radyo Butuan si Bombo Benji Barasan, sa Bombo Radyo Coronadal si Bombo Donald Pitugo. Gikan diri sa Bombo Radyo Cagayan de Oro, ako si Bombo Lawrence Heralde para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Mao kada mga kabubo ang naglangkob sa tunga Bombo Reports Mindanao Connection.